si Maranghilan eh. Uy, yan na. Gika nag-check up na gamang bugoy. Bugay. Digay. Hindi bugay. Gagil di ay. Dali na nanay. Kaya mo di nanay. Kaya nga na. Ha? Didi na ni. Didi na gamang kamu nagtabingi manihilak noy. Salamat Lord, salamat taga sa kinabuhi. Tapos marong taga. Ating tadi ko kape. Mana mo ko nagpakaon og pinughom sa angkan kay to ano man nagkuan. To sila nagbuwad og init. Ano tas mando man mo kuan. Man mo biyahe sila dito. Mo biyahe sila tanto paw. Kape na ako piko. Nagsarap to ako magkape. Hindi kanunay. Morning sa tanan. Kamusta na mo? Paano na ko ana? Munay. Paano nga munay Paris? Salamat dekado. Three brothers. Boarding diha. Salamat sa perming li. Salamat 3 brothers ay mong kaon na yung pagsilip nga pudto ni mong li ang kuan. Kuan pasensya na si imong kuan dia. Ang kuan og bugten. Imong hinatag nga dress ang itong pagdukton kay Ijang ni Ma'am Yuning Ayok. Kumusta ma'am? Morning mga pita. Sabi ni Ma'am Cherry Ulrich. Morning diha Ma'am Almalim. Kapis ako kay walay lingaw ko kaabas gawas nila kay to amas mando nagdas bata nagpainit sila kay gapon ako dito sa gawas kay nagtuning palit ko kapayas o kamuti mananhagi pa mainit agangkan nagangkan pa imong kape hanggi lunawan o kuan saging nilugo sagol sa lugaw. Kamusta mo tanan? Salamat ka doon dito sa taon na yung subaybay. Sabi na nila Ma'am Almalim, Bilma Makabalo. Salamat. Katulad ni great birthday sang apo sang anak sang umangken. Salamat ka doon Norma Lino patong taga subaybay. Jit Mendoza, Bilma Makabalo. Morning tanan, kamusta? Sa katuning dahang nangutana nga ano sa ako kumuli. Ako kay baw, ako sa kumuli. Pero gapang anak ko sa Herlin, chat ko nga pauliw na kuno ko. Pauliw na kuno ko kay ano sa kuno Tigay Surya, masay gimisis na kali na kuno kaya ako nung tatay sige na kuno og
tagay matud paniza sa tinarong buntag. Okay ba gusto ko makauli dani katong niingon nga iban na lamas upaw og uli bakasyon sa Bohol. Ako kay bawagan sa ilang desisyon. Ako'y pa desisyon nun, okay na dyan dito sa Bohol. Pero okay ba sa ilang desisyon po, ako po mga na sa ilang plano. Agad na po ko mabaskog na po supaw. Mapagali, makaligo. Kayo pa maundang izahang si spotting. Ang bata pa may anggi, bigo. Aja mo kablakaw ang say kuan. Nga, naghamagong ngutana nga ano sa ako na kumuli. Hanggang dyan, karong pizza 8 mularga na sila manong im. Salamat naman ko ninyo, tanan, sa kanon na mag-filming. Lili sa hang kuan. Kanon na din ang maglili sa hang 3 brothers. Insan Igso. Ang grasya, gitawagan tatanggalin kong ulo nga ipadalaw ko nas Maninay. Karong kulong di kuno malungkot jas Cavite. Ubay mo pala putos Maninay hatong dadaan dari sa Cavite. Aw dari sa Kaupaw galing kay di puto pwede. Na. Apa kumingon mo saan nga sa pamubalik adto kay kaya pala yung angkan. Pa makaligo. Pagdama kuan kay itong samad. Mapapod maadyo kay pila pa ka semana. 3 weeks pa. Mainit day talin to. Sa giningaw na tultos bol. Dingaw na ko sa bay ang padag. Ang tanan dito. Hanggang po may palabihin. Hindi aman dari angkan. Salamat naman sa inyo na permit to bye-bye. Bia Ponce, good morning. Tapos basura. Good morning diha, Mers and family. Mainit ta ma'am og buns. Sa Bohol pa ni kamuti. Punpat ko saging gabi og kamuti atong rawon para sa angkan. Good morning diha Mers and family, kamusta? Dili sa taghap. Morning. Idina Kanyite. Morning ma'am. Ako laing lingaw. Laing mga pitay yung tanan. Simatay ka mo, hindi ko kape pa ng sara. Kanarang laadun ko ba nga kuan kay bawal mo kuling kape nahang pero pa nagsara sa mana ka sa tambos ibog mura pag beres nga nangibog bitaw na di panahon nga gusto kang magkape di dapat kang magkape kasi upaw bawal na pagkape. Good morning dihay ni Lovely Lady. Salamat ma'am. Ni Dinalin ni Vera. Mga pita ma'am. Pasinsa na mahingan lang tong uban. So naglapod. Sitaw tayo ko diya sa Cortez. Na Rosemary. Family Oy. Diya sa Cortez. Salamat kang sa inyong pagsli. Labi na ni Ashley Squadro nga nasa Hall of Justice. Morning ma'am Gaga. Salamat sa perming pag subaybay. Labi na Rosemary. Kaya ba ko sige nagli pahipi lang lang siya. Good morning diha Asales Kling dapit Rosemary. Painita.
Ang salamat sa itong pangutana. Okay ba o? Ang tubagan, okay ba o? Gusto kong makauli po. Kaya kan lang haangkan. Sa katuday ng utana, ning PM na nga. Yung balhin na ba kung naghang isuon sa Plormi Buholan na sa Jangbay. Yung kuha pa. Baitos na igagaw siguro, igagaw niyo yung resulto ng ipayan. Hindi tumawag izahang bay. Padong sa Rebeliones izahang bay, padong sa Pilar. Motong izang bay nga gitukod. Padong sa Bukid Bungagi. Hindi tumawag izang bay itong ipayan karon, baitos na igagaw. Kamusta namang tanan? Shout out din ko dia sa Bulacan sa isuon. Rosalina Gonzales ang sabakang balik dari sa Magdaong. Balik na nga rin. Lang sa pudari kaya di na po ko pwede mula ang ikaw rin makalaga rin buhat ko Rosalina kami naman sila magingin nga mo balik dari sa punta sinsan mo palagsara ko makahatubang danis sa di ko lagi ng bay kay kan lagi na sing pasawos di ta kay ba mo kuan da makapiright na hinuon ko mo lang masayra ko makalugar og kuan na basta ng kape amping mong tanan o kasi mo dapit sa kalibutan amping tang tanan brothers Diana imo rin sa kaplato o ba ka pa dias Saudi mahal na mahal sa three brothers maningan lami kuno kapayas kamote diara